Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan. Kumusta? Adlaw day karong Martes no, it's 16 na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. O karon day no ato ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez no. Daghan na ba kayo na lagot ng drama? Ako sa din pasahon ni na ipipila nga nag-comment no si Tony Sky TV. Nga na siya nga idol, nalibog ko sa maong sugilanon. Dili niya pabiyaon ni Dave si Jenny. Mahal niya si Jenny bilang higala kay ang iyang gimahal si Amy. Bisan pag gisalikway ni siya sila ni Amy, ang naa kanunay sa iyang kiliran si Jenny. Giatiman kanunay niya og sa iyang ni Dave kini si Dave mura og dili laki. Wala kunuhay siya makasabot sa gibati ni Jenny. Mag-unsa na naman lang si Jenny kay ning uli naman ang babae nga naong og kwarta. Maunang gibiyaan ni Diyos iyang kaipon, gipuli ni Dave tungod sa iyang kasugarol para nako. Idol si Jenny ang angayan ni dili si Amy. Naong og kwarta, maulagi no, Tonskis TV no. Hasta nga ko usap ko nga naglibog ang dramahan no kay iya man nung kipalabi si Amy. Yan na si Jenny diha Usahay mo maglagot ang minaw. Salamat kayo no, Tonski TV sa pagpaminaw no o kang Kitins Love. Ala si Kitins Love nga ngano man ka Marites Alvarez mo ni writer ani no nga looy man kaayog kaagi si Jenny, ako'y naglagot ani. Gihimo ani mong martyr si Jenny, dapat mulakaw na siya diha kini Dave og mangita og laing kalipay. Kaning writer salaan nga maestresta hahaha na apay Dave martyr pod bisag gibiyaan og kahugaw na sa lain. Hulaton gihapon niya si Amy nga wa tay mahimo dano kay mahal man gyud niya si Amy lagi bisag naa si Jenny. Nga na jud na kay gigugma man niya si Amy bisag na si Jenny wa jud niya kuan na si Amy ang iyang gusto. O kang Nichelis Modit nga na si Nichelis Modit nga makasapot man ni I hate Dave. Grabe lami kayo kadugdokon ako Jenny, layas mo diha oy guot-guot sa akong dugahan. Ay drama lang may ay nako love. Okay, salamat kayo no. Nichelis Modit, kang Kitins Love o kang Tonski TV. Salamat kayo sa pagpabinaw no og sa tanan nga nagsunod ani dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay bay no. Ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Part 29 na ta no, mga ka-listeners no, part 29 na ta. Anino sa kagahapon. Balik na ko sa syudad. Unsa? Adto na ko dito mangita og kasudlan nga trabaho. Biyaan mi nimo? Dave, Biyaan mi nimo si Inday Elin ug nanay? Ano man? Abi ba na kog sa imo ra kang trabaho gikapoy? Laki pa ba din mo usab ni Inday ug ni nanay? Dave, dili mo na. Kun mao, ayaw mig biyae. Ayaw ko biyae, Chine. Pabilin din hiuban namo. Nako. Ayaw ko biyae, Chin. Please. Dinilang ka. Dave, kalisod sa imong gipangayo. Ngano? Kay, Ngano, Chine? Ngano? kay naglisod na ko. Naglisod ka? Nga naman? Gilisod-lisod ti ka? Ikapoy nagkakatiman ni Inday? Ug tabang ni nanay? Dili. Kung maong ano? Unsay hinungdan nga mubiya ka man? Wa ka balik kalainan ni Amy? Misaad nga dili mi biyaan pero sa gihapon iya mi gibiyaan. Parehas ka pa di usab niya.
Musaad apan dili tumanon? Dave, Abi ko, diha ko nimo makita ang forever. Nga akong suod nga higala. Karon mo tuon ako. Nga wa gid ay forever. Kay laki pa ang suod akong higala. Mahimong tarikdan ka. suot kay higala. Best friend. Kanindot pamation. Best friend. Pang best friend na kinay ko. Shit. Ni ana sa ding sakit. May sakit ka? Anong wa ba ka musulti? Mo ba ni hinungdan? Nga mo palayo ka? Biyaan mi nimo karon nga mas nagkinahanglan ka nga doon mo unong nimo. Kami lang ang pamilya nga naa ka, Jen. Unya mo biya ka? Dili ko musugot na mo biya ka na mo. Dili karon nga kami lang ang naa ka. Ano may katawa ka? Ayaw ko ina na binuang nasab ka. Binuang? May tano. Binuang na ning gibati na ako. May unta. Pero Dave, kay Leche, pila ka tuig na kong nag-antos ini. Labaw pa ni sa cancer. Siya? Jenny, wa ko makasabot. Wa man gyud ka makasabot. Kay kung nakasabot ka pa, dugay ka na untang nasayod. Pero, wa? Kusay? Sige. Puslan mga nagsulti na taron. Ug mahimong katapusan na nato ning panagsulti. Puslan man, iyagyag ko na lang gini nakahuot sa kundukan. Ha? Kusay? Kumao, sige. Pasabta ko. May gitago ka ba din ako nga dugay na? Ug karon ka lang magkahuna-huna sa pagsulti? Huh, abi pa na kong suod tang managhigala. Ug wa tay sikreto sa usag-usa. Jenny, wa ko'y gitago nimo bisan gamay nga detalye sa panghitabo sa akong kinabuhi. Unya ikaw, Oh, Dave. ganong kikuptan nimo nga akong naong. Gusto kang matubag ang imong pangutana. Tubag. Gusto. Dave. Jenny. Giyagan ko nimo. Ngano? Ngano? Ngano lang yapon? Piskot pa yun eh. Bright man ta ka. Honor ka kani adto sa classmate pa ta. Unya sa hawk na akong tubag sa imong pangutana, dili ka makasabot. Jenny. Oh, Dave! Mahal ta ka! Dugay na! Mga bata pala ta, mahal na ta ka. Buti pasabot ka dugay na ako nag-anto sining pagpatia. Kung nasakit pa ni dugay na akong nahagba o namatay, Dave. Karon, nakasabot na ka kung ano kinahanglan ako mo palayo gikan mo, ha? Jenny. Jenny, unsa? Jenny, sorry kay wa ko mahibaw. Jenny, sorry kay may lain kong gimahal. Jenny, sorry kay kutob lang sa paginiga lang akong gibati para nimo. Jenny, unsa? Unsa? Jen. Jen. Giantos na ako, Dave. Diyan nagkalagyo ta.
Gisuwayan ako kalimtan ka. Gisuwayan ako makauyab og laing lalaki pero makalangkot kaayo. Kinahanglan kong makigbuwag niya. Kinahimo kong unfair nga to sa akong uyab tungod nimo. Oh, Dave, tungod nimo. Bisan gibuhat pa niya ang tanan aron ma-in love ko niya pero wa. Dili ko makahimo. Di ba kag ngano? Ay dili siya. Ikaw. Ayoko kagsa. Ayoko Jin. kagsa. Ay lagi kong kagsa. Kay masamot lang ang maglisod ko sa pagbuhi ni mo. Bisag dili pa matunta kita. Jen, sorry. Sorry. I'm sorry. Asa ka napitan nag-sorry, Dave. Kay dili ka makasukli sa kong pagmahal ni mo. Oh, sorry. Kay naluoy ka sa kong katanga nga nagpaabot ko kanusan ni mo mahalon labaw pa sa usa ka igsuon. Labaw pa sa usa ka suon kay higala. Oh. Sorry, Sana. Sorry. Kay dili na nako barugan ang akong saan nga dili ko mubiya ni mo bisan kanusa. Kay kinahanglan ako mubiya, Dave. Aron ang akong kaugalingon na sa nang akong mahalon. Jin, Kay gibati na ko hinay-hinay na kong nahurot. Kay nahatag na nako nimo ang tanan. Tana, Jen. Jen, nangupot asad kag kamot. Naibaw ka ba? Naibaw ka kag kining simple ni mo pagkupot sa kong kamot. Mura na kong kuryentehan. Jenny. Best friend pagyapon ta, di ba? Mo na nakasakit. Kay putlo na nako ang akong pagbati para nimo. Pero di na ako mahimong putlo ang atong panagkikala. Ikay ko na ko'y kwenta ko nun saon, be. Ayaw lagi ang akos ba? Seryoso na ba ako, ha? Naibaw ko. Anya nga namang gakos pa man ka na ko. Tungod kay nahibaw sab ko. Nga bisan pa sa tanan. Magpabili na nga itong panaghigala, Jenny. Dave, Kung dili naman ti ka matpugan. Mahimo bang... Shit. Lisura na mabuhian, Jenny, eh. kaya nga naman, Kay... kay suod ko nimong higala. Ug naanad na ka nga na ako kanunay uban ninyo. Nahibaw na ko nga mo na imong tubag. Pero okay lang. Ay kabala ka. Dili ko mubiya og kalit ni mo, Dave. Dili ko mubiya og kalit-kalit. Nasayod ka gyud. Nga mahal ko kaayo ang bata. Salamat, Jenny. Salamat. Ang terminal na kinindapita. Nga ako masangko sa akong pagbihagi ka sa akong giabangan. Ganun ni amang ko tinipaingon. Ang ako mga tiil na bagyod ang miguroy na ako. Balik ka ni mo, Dave. Mapasaylo pa ba ko ni mo? Human sa tanan ako nabuhat nga sa dihan ni mo. Human sa kong pagtalikod o pagbiay-biay ni mo. Madawat pa ka ako ni mo. Sorry. Pero wa na ko ilaing kapaingnan.
Sorry. Abi kong... Abi kong mulampos ko nga wa ka ubal na ako, Dave. Pasaylo ako, Dave. Nanay! Hi! Anak! Ano kay malagi mong duhas pagpauli? Kinibataa, wag yun matog. Bisag iunsa na ko sa pagpakato kay magpaabot kuno siya ni nanay niya. Pasado alas 10 na sa gabi Wa pa ka matug, di ay? Di ba matod ko nga matug kag kitag sayo aron mas dali kang matupo? Ha? Wait, man kunyi mo nanay kay sudlayan pa man kunyi mo. Adi ba, matod ni nanay nga mag-anad-anad ka na nga ikaw na mismo ang musudlay sa imong buhok? Pwede, pero dili man may imong pikpikon ako nga akong self. Ikaw, gyud. Niyan ako. Ako na yung pikpik mo. Ay, nanay ako. Nanay. Ako na mo pikpik anak niya. Mamili gid kay si nanay kuno niya ang iyang gusto. Nanay Kanaan Ginny. man ko ni nanay bikay pikpik ya kanta pa chud. Ako di ay. Ako di ay ha. Kanindo tagtingog ni Lola. Ay, nanay lang. Nanay lang. Sige na, nanay. Ana, sige, ali na. Pakatugon na taka. Dali na. Yay! Oy. Wa pa na kaon tingalis nanay ni mo ay. Busog na ko na, oy. Pakatugon ko sa ning bata silang kwarto. Dali na. Kukas ko, nanay, please. Santisima, kabugat na ni mo in taon. Oy. Sige, okay. Ali, dali. Kapugat na niya kong baby, oy. Matog na, ha? Yes, nanay. Sleep na ako, nanay. Ay, kinig yung bata Pagkaparaygo naman lang yun ni Jenny. Babe, Nasayod ka na ba? saon samad? Nga mo biya na si Jenny. Si Elena lang day ang wa masayod. Naglibog ko, nay, sa angin akong baton. Wa ko masayod kung unsaon ako sa pagpasabot ng akong anak. Nagkinalang nasab siyang bihaan sa gilan niyang inahan. Dave, Sakita na sab si Intay. Nakabangon na siya sa pagbiya ni Amy. Sa pagbiya ni Amy niya sa una tungod kay diya si Jenny. Pero karon mubiya na sab siya. Masakitan na sab ang akong anak na ug ako. Dave, Nagsulti mi kanina. nasayod ka na sa rason? Oo, unay. Gusto na ko siyang pugngan pero ang saon. Makahimo ba ko sa pagpugong sa gusto niyang pagbiya nato? Kung alang rasab kini sa iyang kaugalingon? Dili ka mawili ni Jenny. Mawili nay, sobra. Awili ka, gyud. Kay suod mo sa gigala. Ug naanad ka na nga naasya ka na iwan mo. Bisa naman ako. Gusto ko sab kaayo siyang pugan. Pero unsa may akong gahon sa pagpugong niya. Panahon na sad nga iya rasab nga nakaugalingon ang iyang atubangon. Anugon lang. Anugon kay mawa lang siya nato. Mawili ko. Mawili kay ko na bata. Babae mo pala nga ako'y magpili sa babae nga imong hikugbaon. Pero, dili ko na mahimong buhaton kay may kaugalingon ka mang pangunaw-una. O dili ako nagkupot sa imong kasing-kasing anak. Dili ko mahimong ipamunggos di mo si Jenny tungod lang sa kawili. Unfair na nimo
ug unfair sad sa kabahin ni Jenny. Nay. Sorry, Josh. Pero unfair sa para nimo. Kung gamiton talang ka aron malimot ko ni Dave. Mubiya ko din nga magsugod og pagong kinabuhi. Tingali. Tingali kung makabangon ako. Kung malimot na ko sa kong gibati para niya. Ug naa paghihapon ka. Basin pa ka nang hikayon na. Hatagan ko naghikayon ng akong kaugalingon. Nga mahigok manasab ni mo, Josh. Pero sa pagkakaroon, ang ako ng kaugalingon ng akong unahon. Isod na si Dave. Gusto kong mabangon pero ingon og sa nanggahay na sa pangakong kalawasan sa iyang presensya. Mihunong na siya tungod sa iyang kama. Maghitaan na mo ni Elaine. Milingkod siya sa kong kilid. Jenny. Gihikap niya nga akong api. Jen. Kung may mo pa lang. Ayaw puksang imong kaugalingon, Dave. Kung may mo pa lang. Ayaw puksang imong kaugalingon nga mahalon ko. Labaw pa sa usa ka higala. Kung dili gikan mismo sa imong kasing-kasing. Gidawat ka na, Dave. Jenny. Kiyag ka niya akong agtang. Mahal ka, Jenny. Dili ka mahimong muto, luha, ha? Masayod si Dave nga nagmata pa ka. Dili ka mahimong muto, luha, please. Salamat. Ni-vibrate ako sa mga cellphone. Mubalik was ko aron. Ingnon nga nakamata ko. Ako to cellphone ang ni-vibrate. Nakamata ka? Nakamata. Hindi ako cellphone. Isa'y nanawag. Dira. Si Diyos ang nanawag. Huwag akong gipawong. Ambi ako cellphone, be. Siya ba ang imong ubanan? Huwag ka nilabot pa, anak, Dave. Siya ba? Kung siya man, huwag na kailabot, anak. Ambi ako cellphone, be, kay magawas na ko din sa inyong kwarto. Gamito ni mo siya? Kasi pagtunin mo na ako. User? Good night. Jenny, magsulti pa tabahin ini. Jen! Oh. Bayana. Makapila kay gayon. Hey, makapila gyud kay gayon nga dili na tubagon ang akong mga tawag. Nga naman, unsay problema, Jenny? Shit. Dili dinuon ko mahimutang. Gusto ko siyang makasulti. Shit. Hey, kung wa palang ko'y mahinungdanon nga meeting kaganina, giadto ko na unta siya sa probinsya. I don't care if I drive long hours. Makita ug makasulti talang ka, Jenny. Igun ko ni anak kabuang ug kaseryoso diyan nimo. Damn it. Ingon ini di ay ang bation kong ma-inlove. Climb every mountain and swim every ocean just to be with you.
Now makes sense. Alang so sa katao nga in love. Shit. It hits me now. Masubi akong buhaton. Aron maako ka, Jenny. Aron mo tuo ka nga seryoso ko nimo. Ug andam kong buhaton ang tanan. Alang nimo. Oh. Jenny. Should I kidnap you instead? Damn! I could be a bad guy, maangkon ka lang. Pero, kung buhaton ko ka na, would you love me then? Oh, shit. I'm starting to hate this feeling. Pero if ever mahinumdum ka sa pagtawag na ako, bisan sa akong pagkatawag, unang pagting pa lang sa kong cellphone, tupag kong taratayan ka dyan. Kalain sa kong gibati nga nagsakay na ko ni ining bus paingon sa probinsya. Ingon sa nang gimok ang akong kaunoran. Ingon sa gusto na kong atras. Ug magmahay kung nganong mihangyo pa ko sa driver. Nga pasakyon ko. Karon nga nagkaduol na ko sa akong paingnan. Nagsakol ang akong kipati. Ikuyawan ko. Pero sa samang higayon, may bati usap ko ang excitement. Nga makita pag-usap sila si Dave. Ug ang akong anak. Pero unsaon ko sa pagsugod sa ngayon akong isulti nga to niya. Sa among anak. Unsaon ko siya sa pagpasabot sa akong gibuhat. May igo bang rason nga mahimo kong himuong katarungan haron iya kong hisabtan sa akong gibuhat kay pagbiya. Huwag kang among anak. Si Inday Elaine. Madawat pa ka ako niya pag-usama. Si nanay. Diyos ko, tabangi ko. Tabangi ko. Nasayod ko na kung kaayo kong nahimong sa nga to ni Dave. Pero please, Lord, pangayoon ko paghihapon ni mo ang imong panabang. Please, help me. Mihunong nausab kining akong gisakyan nga bus. Unang trip kining ako nasakyan paingon din sa South. Ug pipila ka baryo na lang. Ug maabot na ko dito sa amo. Mas bisabot pa hinoon karon ang gibati na kong kakulpa. Diyos ko. Nana, nabutagan ako ang mga pagkaon sa lamisa. Aron inigbangan nila, igo na lang unya sila sa pagkaon. Unya na lang sa kumukaon kung mamata na sila aron magkadungan ming tanan. Kinsay na sayod. Katapusan na namo kining panag-uban sa pagpangaon. Mingawon siya ko ining buhata. Naanad bangkod ko nga buhato ni matag sayo sa buntag. O kung mupalayo na unya ko, ako na lang usa sa syudad. Kamingaw na cute. Ay, Nay, may buntag. Ay, mapangita na niya ako iniimong gibuhat para namo. Nay, Anak, ayaw, Nay. Sa'yo pa kayo buntag. Tingalig maghinilakay na sa ta. O pag ko makabiya, manghilak na ta. Musamot pa nga.
magpangwili ko ninyo. Jenny, Ingnon ako si Dave unya ha, nga siya ang mubangon og sayo, kung wala unya ko dinhi. ako di ay good. Mo magitsa na ako buhat ka ni Adto pa. Gawas na lang diyan miabot ka. Ay dili gid nay, idara na ka. Angay lang nga siya na mo serbisyo nimo. Mo ginay, kawilihan ako day. Good morning. Good morning. Wa pa mo mata ang bata? Wa pa. Dali painit sa Mga una lang ta. Mamahaw tago na. mumata na karong taod-taod ang bata. Magdungan na lang ta sa pagkaon. Sayo pa man sab, di ba, nay? Mas maayo nga magdungan sa pagpangaon ang pamilya. Magtungan sa pagpangaw ng pamilya pero mubiya ka. Dave. Ako na. Ako na lang. Basig si Abay siguro. Padayon na ako aron makapamahon na lang sa dinhi. Nahunong ang pagpanuktok. Huwag sa magsaba-saba si Abay. Milagro. Abay? Oh, Dave. Eme? Ga? Ga. Ni Aka? Manawlaon ako sa mga baboy manok samtang wa pa mumata ang bata. Doon sa dako si Tio aron dinilan sa siya mamahaw, nay, para magkadungan tas pagpangaon. Tada, magdungan na tas pagpanggawas. Tana. Wa pa oring mula hostins kusina si Berto og Dave da. Milagro man. Nay, Ha? nay niya siya. Sa pagkipuhat anong bayana din eh. Sa pultahan ta sa kusina na lang mo agi, nay. Dali. Sayang tuyo din siya pag-ani. Aron pasakitan sa nagakong anak? O aron kuhao nagako apo? Di gini na ako masagot. Ayaw kid pagsagot, Jenny. Nay, wa ko'y mahimo, ana. Sila si Dave na ang magsultibahin, ana. Mao nga hatagan ta sila kikayon nga magkasulti sila. Lain na akong pamati niya pag-anhi da. Pero nay, ingon og sa mapaubsanon man sa nakigsulti ni Dave. Tingalig mo pa uli na siya. Gutom na ko na. Ay, puyag na kang pahingon na niya. Kiperti na kong gutom ah. Nagandang pag-iis day ginig pamahaw sa. Oh, uy. Apli lang sana eh. Oh, sumpay man nas pultahan ng barok. Kisa man nagbabae nga nagtalikod. Oh, uy. Si Regine. Si Regine ka nang nasa ubo sa kilid sa bahay. Huwag namin sa igipaminaw. Be, di sa kumulahaws, be. Aris ako diri sa may kasagingan. Pasalipod ko diri. Iyakon ko ni Unti para di makita. Mangusyoso ko. Sorry. Naingon ko og giugbok ang kandila sa akong gibarukan. Wa ta ka mahagad sa pagdayon. Makadayon, babaday ko. Bisan ka sa wa masira kinipultahan sa atong panimay alang nimo. Bisan pa man sa ibang pagbiya. Nagpabilin kini Alberto para nimo, Amy. Yan na siya. Nibalik na si Emmy. Huwag ko masayop sa akong desisyon nga mo, Bea. O karoon na ang gustong hikayon. Karoon na. Oh, si Regine ay. Talimilak ka sa pagpadayo na tong by Dave sa kababae nga wako kaila. Kitsa mo to eh. Wako kaila to na. Ang talikon, manggol. Oh, uy, si Dave. Dai, Ginny! Ay, sorry. Dai, Ginny! Noy. Ay, sa'yo lagi may bisita nga babae. Kitsa mo to? Asam ka? Gila ka? Wa man, Noy. May atuon lang ko kadiyot niya. Sige. Day! Di ko kasabit ha. Basta makadungo si by Dave. Ay,
Ako ko ito pagkay. Asam to, margadali man to. May kung nung kumulaw silang abay da. At doon lang ko tindahan yung kaon eh. Di tingali mo sa iyo, at to si abay sa kananan. Muna lang ko, aron makapamahaw ko. Kapoy magluto nga ako rasang mukhaon ko. Oh, dali man ang wa si Dayjin eh. Paspasang makadaglak ka wa. Kilibot niya yung mga mata sa palibot ng bahay. Kada ko siyang kausapan niya itong katapusan ko siyang ikasulti dito sa dapilan sa kalsada. Diyan ko niya biyain ni Ato. Mga, bago na gini mga picture frames nga sa bungbong gibutang. Diba? Si Jenny na ang nipahimotang ana. Siya na sab ang nagpahilaw na. Lakip na niya ng mga medal ni Ilin diya sa frame. Sa akong pagbiya, halos wa ganitay bangko. Karon, modelo na kaayo kining sud sa payag nga imong gipatukod kani adto. Kompleto na sa mga gamit. Nakapa-extend ka na sab. Dako na kayong kausapan din sukad sa akong pagbiya. May kaayuhan di ay ang nahimo, alang nimo. Ang akong pagbiya, no? Halos naguba ko sa diyang gitalikdan minimo. Sorry. Wahay na nga miabot kining swerte nako. Ang karuhay nga gustong tanimo kani adto. Dave. Sorry. Sorry. Abi ko bag sa akong pagbiya. Magmalampuson ko. Abi ko baga. Muharuhay ang ako kinabuhi. Nga makabot na ko ang ako mga pangandoy. Pero, nasayop ko. Maong niya. Oh, Dave, miluhod ka. pasaylo ako. Ayaw pagluhod, Amy. Pero, Dave, sa imong pagbiya, kining panibahay. Sama na lang sa usa ka ordinaryong bahay, Amy. gibiyaan ta na ka. Giabandonar. Gisalikway. Gikalimtan. Pero nga nung ni akagihapon din Naguhat. Nagpaabot. Akong balikon. Gisuwayan ako nga kalimtan ka. Gipaning kamutan. Pero, ikaw ug ang atong kagahapon. Sama sa usa ka anino nga dili mo biyag ka nako. Mauni gipaabot paghapon ta ka. Mubalik ka na ba? Dili na ko angay nimo. Hukaw na ko. Apani ako aron sa pagpamasin nga imong mapasaylo. Bisan, dili na angay. Kansa ko aron hukman ka. Pasaylo ako. Pasaylo ako.
nga akong nahimo ni mo sa atong anak. Servisyohan ko ka mo. Mamawi ko, Dave. Isaad na ko, mamawi ko. Anak. Ilin, anak, dali. Yan na si mama nimo. Mibalik na si mama nimo, nak. Elaine. Elaine, anak. Ni anak ko, anak. Ni anak. Oh. Elaine. Anak. Dili ko nimo, nanay ako. Tatay, asa akong nanay? Ilin. Nanay! Ilin! Taon-taon ako na magpanlaw, gina mga baboy. Yun man ang pagsabon na ko sa mga manok. Pero ako mo di babalik sa Ginny ha. I-adto ni Banhuan. Di ko matingal ito mabalik mong dinhi. Kaluoy tao ni Ginny. Nakita ko ang kasakit sa iyong mga mata ka kanina. Nanay! Si Eileen. Tatay, asa akong nanay? Asa ako, nanay? Narating halin sa silong, uban ni Lola, kay nawa man sila din sa taas. Musa ka na toron. Hilom na. Anak, sorry ha. Oo, makadaog hindi karon si mama nga gasa lang nimo. Ay kabala ka sa sunod, magpalitaw daghang candy. Dili ko. Dili ka og candy? Chocolate. Dili ko. Dili sab ka? Madaot ako, Tiff. Ingon si nanay kung magsigi ko og kaon og tamis. Oo. Husto si Jenny. Dako ka na kidnak. Dili ka na gani. Yungit nga musulti. Kadali lagi mo dagan sa panahon. Alipi, dali. Kugos ni mama. Dili ba nga ganahan ka magkaayong kuguson ka ni mama? Ali. Dili ko. Nanay, asa akong nanay? Ato ko sa akong nanay. Nanay! Eileen! Lola, asa di ako nanay? Ato ko ako nanay, Lola. Ito as ilang lulo ni Buhuan. Ato ko ako nanay. Ato ko Inay, Inay lang, Inay! Elaine! Ay, nagsundi. Ako na bahala nga mo pasabot sa bata. Dili na nako ang atong anak, Dave. Amy. Dili na siya mo ilan ako kayang ginahan. Dili na gani siya mo duol na ako. Unsay akong buhaton ka. Gimingaw na kayo ko sa tong anak. Gusto na kayo ko mong gakos niya. Karon ra na. Maana daw niya na siya. Konpirmi ka na niya makita. Ka. Asa ako nanay, Lulu? Asa ako nanay? Oy, waman maanhi ka ron. Ay, mandi ay, dinhi ka man mangita, ha? Ay, miingon maguto siya ganina, gaanion kaniya, aron magdunga tas pagpangaon og pamahaw. Was de mo ande. Ay, baka de paingon. Oh, niya nga nung naghilag man yung bata. Sasayod. Nanay! Balik na siya. Si Amy. Ha? Unsa? O, ginawat pagbalik ni Dave. Oh, O ang bata. si Ginny ang gipangita. Labing siguro. Mahinayon na gid sa pagbiya si Ginny karon nga nabalik na si Amy. Asa day akong nanay? Uban ko na yan, Lola. Ato ko ako nanay. Hali na, Lola. Hali na. Hali na, Lola. Ay, Hali na, Lola.
kuan iling. Tuko ako, nanay! Apo, bilakaw pa man sa nanay ni mo. Asa man? Ay, kasi sa work. May trabaho pa sa nanay ni mo, Jenny. O nga, dili ka mahimong moapas niya kay dili mahimo ang bata dito. Dili pwede. Gusto kang makasabaan sa nanay ni mo siyang amo? Dili! Umao nga, magpaabot na lang ka dito sa inyo, ha? Sa pagpauli ni nanay ni mo. Ay, sige na. Dala ka ng bata. Sige na. Tana lang na. Dili ko uli. Anilang ko, lolo. Anilang ko, wat ako, nanay, uli. Unsa? Elaine. Kalayo na sa ako nasupay ng baybanon. Kaganina pa ako nagsiki og lakaw. Kaganina pa sa kinagsiki og to ang akong luha. Di ka mahurot. Kahurot na, be. O sa imo pagkahurot, hunong nasab sa imo pagbati og kasakit kasing-kasing. Ibisag unsa pa imo buhaton, dili ka gihapon niya mahalon. Hilabi pa ron gani balik na ang babae nga matuod niyang imahal. Busa atras na. Hulong na kay sakit na kaayo. Halos adi ay mumuhunong. Hulong na. Gusto na. Biyak na. Karoon na. Hello. Josh. Jenny? Jenny, nagila ka ba? Josh. Hain ka. Baby, tanay kung hain ka. O karoon tayo. Anhaon ka. Higo na ka ng gibuhat ni mo. Gipaningot ka na. Basta na. Ay, gamay naman lang ning mga layang dahon sa tukaran. Tapo ko na lang yung akong daan aron nga madaoban na to inyang hapon. Aron nga way lamok. Pila raman ni, uy, dili raman kayo ni sagbot. Pero, kapoy-kapoy, gikan sa biyahe ka na yun. Okay ra. Gimingaw na sab ko aning buhata. Taod-taod na sab ko nga wa ko makakupot og silhig. Gimingaw na ko sa kinabuhi sa probinsya. Kung may lakaw ka, sige na, ay kabalakan ako. Ako na'y bahala din sa bahay. Pero tingalig, layon ka. Dili lagi. Nakasiguro ka? Tingalig sa kong pagbalik. Huwag ka na unya. Ikaw pa. Dili ka na mahitabo, Dave. Gimahayan ko ng akong pagbiya ninyo kani adto. Og dili ko nakatuos pon pa. Dili ko gusto nga magpabiling magmahal sa tibuok na akong kinabuhi. Kaya giusikan ako ang lalaki nga matuod nga nagmahal na ako. Amy. Oh. Nay? Nay, si Eileen. Si Jenny. Mibiya lang siya diretso nga wa mananghin ako. Gipangita niya si Elaine o si Jenny. Hain makaday sila. Nara silang tiuhan. Pero, kaganin na pa silang wa maulit din sa bahay. Sukad sa akong pag-abot ganinang sayo sa puntag. Karon palagi ka mauli, Nay. Sukad ganina. Dito mo sa ilang tiyo? Ganun wa man mo pauli si Eileen o Jenny. Ganin ang buntag pa man sila dito. Si Eileen na ito as ilang tiyo ni mo. Si Jenny wa nakubasayod kung hain paingon. Ha? Hay man di ay. Ambot. Ato niya ganinang adtoon niya sa tiyo ninyo. Pero wa mo ko na mula house dito. Ambot ko na hain paingon nga nag-uran raman to. Ha? Bulakan magan hinuon ko. Hay man di siya paingon. Diya sa ganay. Kadiyot lang. Oh, Nay? Nakasiguro ka ba si mong gibuhat, Dave? Ha? Ngaon siya, Nay? Nga dawato ng bayhan na pagbalik sa inyong kinabuhi ug sa imong anak? Nasayod ka, gid, Nay. Nga dugay ko na kayo ng giampo nga mahitabo, Nay. Gipaabot ko kinahigayon na nga moabot
ug karon ni ana, ako pa bang balibaran? Balibaran ko ba siya, nay? Dili. Bukas ang akong palad nga mudawat ni Amy, nay. Di ko gustong magbuot. Di ko gustong manghilabot. Pero, man ka na imo kalipay. Wala ko'y bahimo, anak. Salamat sa pagsabot, nay. Pero ayaw pagdahong nga sama ni mo, Dib. Dawaton ko sab sa dakong kasayon ng bayana. Nay. Nakasabot ko, nay. Pangitaosan ako si Jenny, nay. Sige. Mahimo palang unta nga dili na dawato na bayana rin eh. Pero apa sa pamahibos kagustuhan sa akong anak. Nay? Ano? Husto ra pa to dito ang akong gitapukan sa mga layang dahon nga ako nasilhig. Naa sa ilawom sa punuan sa mangga, aron nga maasuhan sab ang mangga ba. Dili ba matudi mo sa una nga mas mamunga og daghan ang punuan kung kanunay kining paasuhan? Onya na lang to dako daobi kung mahapon-hapon na gyud. Taas pa masag kaayo ang adlaw. 3:00 pa lang. Ibong bitaw ko. Nanilhig ka ngayon arong orasa. Mainitan ka. Di bigay ka ganahang mainitan kaniadto. Magsaka na lang sa dan og kahoy para sa abuhan ay aron nga. Wala mi magamit ang kahoy nag-stove nami. Ay, sorry. Wa ko makabantay. May mga tinapok pamanggod gihapon nga binughang kahoy sa ubos sa bahay. Mong sa abuhan ra na sa gawas gamiton. Kung may okasyon o dinaghan ang lutoon. Sige. Ako na lang unyay magluto para panihapon nato. Unsay ako lutoon, nay? Mangumpra pa kong labas nga isda sa merkado. Ako na lang, nay. Ako na lang. Di ka sa ganaham adto dito kay manimaho kong kang langsi. Muuban na lang ko ni mo, ayaw na. Mas madali ako lakaw kung ako ra. Asing ni ano toron si Jenny. Kami nalay mag-uban. Nagkasapot ko. Wa kay gusto mo balik ko din, hinay. Busa kinalang papaupos ko. Sadaan ko. Ang ilang nga dawato na ko kung unsa may ilang ikasulti patok na ko. Hindi paingon ng pihana. Kaganin sa'yo sa buntag pa siyang milakaw o wa pang mabalik. Nakakaon na ba ka to? Bibiyar ba ito kanina nga pa'y kaon? Sige na sa mga din sa among mga silingan ang posible niyang atuan. No? Dugi na siya nagpuyo din pero dili niya batasan ang magpundo sa mga bahay sa silingan kung may higayon siya. Hatagan kung kabalakan ni bayhana da. Nagpagutom na sad. Usamot gini siya gagamay kaya magsigir papasar sa iyang kaon. Dito na ko sa lansyon na. Ingon man sila sila. Wa siya dito. Hay, magikasiya. Kainit. Uwa ka siya magpalabay lang sa oras dito sa baybayon? Akong soyan sa pag-adto. Nagilak siya. Ug dili siya musulti sinungdan. Damn it! Ngarom ka. Mo'y dautan kang naitabo. Wa na siya matubag.
Human may magkasulti ka ganiya. Huwag gani siya masulti kung hain siya. Ba't napati na ko ang bawd sa dagat? Which means, naa si Daplins may bayon. Oh, shit. Di nga unsay iyang nahunak na ang buhaton. Paspasan ko pa ang akong pagpadagan. Kung mahimo lang nga paluparon ko rin akong sakinan, gibuhat ko na. Aron lang maabot ko dayon sa iyang nimutangan karon. Sa imong nimutangan, Jenny. Paabuta. I'm coming for you, baby. God. Karon lang ko mabatik imo niini ka grabing kabalaga. Gadto sa kababay. Gadili ko gani igunsa. Ikaw lang ang nakahimos paghatag na kong nihining sa ang pagbati, Jenny. Gaandam na kong biyaan ang bisan unsa man. Akong gibuhat kung imo kong gikinahanglan. Timing kayo. Nga nanawag ko niya kaganina. Nabasin nga iyang tubagon. Kaya nakugitan o nga yuta, dili layo sa ilang probinsya. Nindot himuong usa ka resort. Plano ko kinigbaliton. Maduol lang ko ni mo, Jenny. Oh, wow! Kadaghan ustak sa ref. Puno kini dili lang sa pagkaon, kundi na mga nagkalain-laing drinks alang sa bata. Na first milk, may yogurt, may juice, og dini sa freezer. May mga karne sa baboy ug manok. Nasa isda ang gisod sa Tupperware. Pero magpalit paghihapon ko na si nanay sa merkado og isda. Mangita ko na siya og labas. Pero ang tinuod, gusto lang ko niya likayan. Dili siya gusto nga makisulti na ako. Ipagkita na ko ninyo nag-usap na ko, Nay. Usbon ko ang inyong pag-ilan ako aron sa ingon. Inyo na ko madawat ni Inday Elaine. Husto, ipagawas ko ninyo. Kining manok, mag-fried chicken ko. Paborito ni Elaine ang fried chicken. Mao ka nang akong lutuan aron ganahan siya mo kaon. Ay, kagahi ba ining kuhaon? Gilain-lain na sa pagbutang og sudlanan ang mata karne. Tingali, aron sayo na lang sa pagpili kung magluto man sila. In fairness ha, maayo mo organize si Jenny. Lakip ang mga butang din sa bahay. Maayo niya pagkahimutang. Pero karon nga ni anak ko, ako na ang ray na pag-usab ni ining baya. Usbo na ko ang pag-arrange sa mga butang. Mas gusto ko nga ako ang mupahiluna ni ini. Humulan ko na kining karne aron nga dali ra mo humok. Magluto ko og sayo. Unsa pa bay akong buhaton ha? Samtang nagpaabot nga mahumok kining karne sa manok. Ay, husto. Unahon ako sa pag-arrange ang among kwarto ni Dave. Wa kay ko makatagad ni ini kaganina. Yang misud ko aron maligo og mag-ilis. Ang ako mga sinina sa una. Naapaghihapon sa among aparador. Gipaabot gid ay ko niya nga mopalik. Busa, dili na ko kinahanglan nga mangigi. Nga ni apaghihapon si Jenny. Bisan ko nabalik na ko. Pero, mas gusto ko kung mapahawa na siya dinhi. Aron masayo na lang nako ang pagkuha og balik sa atensyon sa akong anak. May gani kay nakatuog na ning bata. Kapoy kay tubag. Magsigig balik-balik o pangutana kung unsang oras sa mauli ang nanay Jenny. Ay, bastilan. Usaon na lang kung muwaas Jenny. Kung may nayon nga mo biya ni kinidin eh. Bastilan,
Kaluoy naman ang taon na yung bata. Ay, wag yung ko magdahom nga, mubalik pa din his imi. Kung siya kayo nitabo niya dito sa syudad nga, nagkahukuman sa pagbalik. Gamhanan yung tuod ang gugma. Kay bisan pa man sibuhat niya kaniadto ni Dave. Nagkahimo pa man gihapon kini sa pagpasaylo kaniya. Pagkaswirting babayhana. Kalayo na ba na ako nabaktasan? Ay, nabibabihan na. Kusog-kusog na ba ang bawod? Hangin manggod. Murag maglaglain ang panahon. Kauwan nun. Muabot ng laning uwan karong taon-taon pero wa ko pagyapon makita si Jenny. Kinigining bayhan na yun. Wa na siguro siya din hindapita. Nga bang may subay pa man ko og layo gikan sa baybayon tungod sa amo? Nga, dili naman itong abot babayhan na din eh. Bubalik na lang siguro ko sa kong agi. Kay gikan sa init kayo ko ganina. Kalitra ba nga midagom? Ay! Last na lang yun. Gamay na lang yun. Usubay pa ko sa unahan. Kasi nagsigira to lakaw ka ganina nga way tumong. Oh, murag doon na nagbuyod na tao sa unahan. Nagbuyod o tuyo gid nga mihiga sa bus. Sikin sa mga na. Suwayan ako sa pagdularo na magkapangutana. Mamasin ko nga nakakita siya ni Jenny. Doon lang ako sa kapit nila ni Jenny. Oh, pipila ka minuto na lang. Huwag maabot ako dito. I just wish way di utang na itabo niya. Walang unta. Doon ako sa tao nga naghigda sa bus. Oh, kadit naman. Ang yung sininang agsulob. Ang yung forma. Oh, si Jenny ka na. Jenny? Jenny! Jen! Jen, ano sinita mo? Kinuha ko. Huwag si panimuot na nagbuyod din sa daplin sa bibayon. Jenny! Jenny, pagmata. Doon lang ako sa daplin sa daan. Kinaling nga, madaan ako sa hospital. Jenny! Kung sila tabuli mo! Nene ko sa dapit. Ni anak ko. Maun kining ilang dapit. Dini ko lang ibilin ang akong sakyanan ning daplin sa kalsada. Way ko'y daw. Kay way tuwing dinin dapita. Ug lapad usab ang kalsada. Oh. So where should I start? Unahon ko ba siya sa pag-adto sa bahay nila ni Dave nga iyang giistaran? Oh, yes. Kaya ang angay na kubuhaton. Tabang! Oh, uy! Tabangin ko! Oh, may nangayog pakitabang. Hain ng... Oh, Tabang! Dave! Kisa ka nang imong gialsa? Tabangin ko! Doon na si Jenny sa ospital. Oh, baby! Baby, what happened? Huwag na pangutana. Abli ang imong pultahan. Pagdali! Oh, okay. Oops. Nakapahilo na nami. Usay ni tabo. Huwag ko masayon. Nakita ko na lang siya nga nagbuyod sa baybayon. Shit. Naghilak siya kaganina. Nga akong gikasulti sa cellphone. Unsa? What did you do to her? Naghilak siya? Yes! Nganong naghilak siya? Pero wa siya mutugan. Nga akong ipangutana kung ngano. And so I rush here. Kung unsa maganip may tabo ni Jenny. Manubag ka na ako, Dave! Unsa? And so you better pray. Kaway na utang mahitabo niya.
Kung may tao man nga labang mabalaka, kung unsa may tabo ni Jenny, ako ka na Diyos. Busa, ayaw kong kundata. Kay kung mahinungdanon siya alang nimo, labaw na mahinungdanon siya para nako. So you love her? Ha? Oh, Ay napagtubag. Taguin na lang sa imong unahuna ang imong tubag. Because whatever the answer may be, kuhaon ko gipon siya ug ipalayo nimo. unsa? Shit! Namisik ang mantika sa akong paglunod sa manok. Shit! Kapdos akong panit nga napiskan. Mga rason nga dili ko ganahan manluto eh. Pero wag ko mahimo. Kinala mag-anad-anad ako pagbalik ni ini. Oh, no. Karon ako mag-anad-anad. Kay si Dave ang mabuhat ni ini kaniadto og si nanay. Si Dave ang mangako sa mga trabahoon sa bahay sa una. Sa dili pa siya matrabaho. Pero karon gusto kong ipakita nga nag-usap na ko. O nga, usan ako kamaayong inahan og asawa. Kinala buhaton ko ang tanang buhatonon sa usa ka buutan nga asawa. Ang pagpanlimpyo, pagpanluto, ug ang pagpanlaba. Ay, madaot na jud kini akong kamot. Kung lakip ang pagpanlaba, ako pa na buhaton. Shit. Pero bahala na. Kung makuha ko na pagpalik ang ilang mga pagsalig, mahimong mo request na unya ko ni Dave nga magkuha mi og katabang. Ug unya, padakan pa na mo kining among bahay. Ug unya, mahimong ako na mismo ang muhagad niya og kasal. Yes, why not? Wa na ko'y planong mo palayo pa niya. So nga nung dili naman lang mi magpakasal, aron mamahimon na ko niyang legal nga asawa. Unsa kahay sunod nga mahitabo? Ayaw si Piasta sa pagpaminaw ning lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. O palihog ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.